Usa ang patay samtang libuan ka mga residente ang apektado human nga gipaubos sa evacuation order sa otoridad ng Northeast nga bahin sa nasod sa Australia tungod sa nasinati ni nga kusog sa uwan ug pagbaha. Hilabihan kadagko nga pagbaha ang migo sa dakong bahin sa North Queensland coast sukad pa sa nilabay nga Biyernes, Enero 31 oras sa nahisgutang nasod. Kalakip niini ang Ingham Town ug kasilingan ng lugar sa Townsville nga hilabihan nga apektado sa nasinating panahon. Sumapa sa Queensland Premier nga si David Crisafulli nga nakalas sang usa ka babae human nga naigo sa dakong punuan nga natumba og nalunod ang rescue boat nga gisakyan og nalumos kini. Sumapa sa State Disaster Coordinator nga si Shane Shalapi nga lakip sa maang maong babay sa unom ka mga tawo nga lulan sa maong bangka apan nasalbara ang nabilin nga 5. Usa-usab ka emergency alert ang gi-issue sa lokal nga otoridad tungod sa kapiligroso sa panahon ug kahimtang sa mga nagkadiang lugar nga giuwan ug gibaha. Gibuksan na usab sa nasod ang pipila ka mga evacuation centers alang sa mga biktima nga apektado. Dungag pa nga pahimangno nini ang pagmamidantayon sa palibot human nga makita usab ang mga buaya sa palibot nga nanggawas human nga gipanglantawan nga miiskapo usab kini sa mga natural habitat aron sa pagpangita og mas kalma nga katubigan. Sumapa sa Australian Bureau of Meteorology na sinati sa lugar ang pagbaha human sa miigo nga duha ka low pressure tropical system sa lugar sa nilabay nga semana apan gipanglantawan nga arang-arang na nga panahon ang masinati karong adlaw.